Hi mga igsoon, maayong buntag. May buntag mal. Excuse me sa purol. Kay labananan pa na ni Jojong. Na hi. Be. Magdaat tumila na Linda, maglimpyo me. Nya ting Lunes maron ya kanang Lunes maron ya magbaybo study tanim niya nagsabutan na namo nga ato naman na Linda nga malimpyo mi silang balay kay mao na sila siya may balo sa diri sa among kuan niya. Among chairwoman. Hi guys, morning. Dagang sagbot. Ato dami sa among sa balay sa among igsuon nga si Linda. Maglimpyo mi ngadto guys. Maglimpyo mi. Isa tong humo ko kasing-kasing, pwede ra mo sunod na mo. Isa. Bye-bye. Hi, naglakaw na mi. Wala gid ani. Aping kasandang may. Murag dago. Hi, te. Kami sa mo igsuon. Si Ate Lingling? Yes. Hi sa vlog. Basta makitaan kas pastor. Naglakaw ta, lakaw. Lakaw mi. Kay Hapit na may maabot. gamay sa Liblib. Nanami, Lana Linda, nanami. Pakita na ko ang ihang payag. Lubot may nakita mal. Loo. Tapi ka balik sa mga diyan lagi. Ayo. Nay ta wala. Masanuy taw. Ah. Nandito na kami. Nay. Napiniyaw na no? Ha? Oh. Malit pinyay Hawaiian. Putlo ni tanang pinyay kay. Ay. To imo kagsama. Nay tubo oh. Sa South Dalinda daro to. Ulan man sa ulan. Hi Nay. Ano yung among kuan balo? Pagkaon. Upa na ito niya. Ang ano kay wali ha. Di ba day? Pika. Kun dagang hakot already ni. Hakot na gina. Sa may plano. Maag may. Ato na nay hakoto ng hakot. O ikaw gontab ka. Grabe. Gaga 1 million man. Ha? Maghigda kang hakot pag igawas pahak. Sod na may sod. Na pang hakot dira. Tuh, dari uwan day. Tuh, dari uwan. Tuh na. Mungkin suka dari day. Pula gitu. Lakas ng tama mo, te. Hala oy, gagakot. Gagakot. Idakap itong hakot lagi. Okay ra kamal? Pwede may magauban yung mga hakot, day. Wala sa yung kwarto day. Wala sa kibaw, wala. Nangyari po naggawas. Oh, mamay.
Nagkakot may. Nabidjas ti mamay. Tel. Saya Pagkama ta katumay. Hi. Kaingin. Tamnay na mo gold diri. Tamna na mo gold. Nang malik mo pili ko na. Maas, mabibidjas ka ta. Pasilong kami kay Uwan. Nag-uwan man noon. Pili natin sa pinapas ko. Uwan sa amin kay Mutiwan na. Sina Elenda. Siapa yang poda ko ini? Nag-weekend siya. Oh! Amo siyang binuangan man ito. Oh, nag-weekend ko. Bujilin ko ba ito na? Sir Virgilin? Ayaw sa tiran ba? May isa na anak oy heart na. Ano naman? Love? Heart man na siya. Anyong? Lang mo siya ganaan. Iya si Ana deh. Gamay kamot. Kira ka man? Kira ka? Uwan da? Uwan, kung wa pa nag-uwan, mananta ni ron. Pero pasing uwan ta. Nya, ikaw na ito magkurkuray. Kurkurog ta. Suhot. Suhot. Uwan, imo may no? Ano ka doon din? As ko ba? Ah, mudaan. Ano siya ron pa? Hi, mga igsoon. Hi. Mag doble ang among kuan ni hakot. Kipi-kipi. Pero okay ra, mamay na mo among mamay. Nasa babaw. Ang hakot ay nasa ako agtang. Wala tambo ka na di siya ka na. Oh, iti ba sa akin? Iti na siya. Kiramal? Oh, iti. As you can see, so clean na siya ang among ang surroundings ni Linda. Are you okay, Nay? Basa lang Nay. ninyo sa kuan Proverbs Sama na. 19:20. Saman. Oh. Nga, kisa to na is pobre. Di gyud ka kuan nga to Ginoo. We're the same for break. Oh. Ade mo pobre. Degot. Kubre ta eh. Ah. Kubre ta nay. Nindot na ang kuan sister. Lato gyud kay kuan man. Sister. Nindot na. Kitas kamot ko sister. Ay, Takang kay tunog sister. akong tiil ay nanguan. Okay ra sister. Kaon sa kuan pero okay ra. Unsa tamis garanta? Nagingon nga ang atong pagpangabudlay. Dili makawan. Na pro. So, Na Mateo 25. 15:58. 1 Corinto 15:58. Okay ra? Nato to ang pag-visit sa balo no naam na. Dubling visit ni ay. Eh, Ang hiling mo naka-red sa kipi-kipi. Samot tag tibasig na apat to. asa mo to sa mabasing? May kugtaan ang pasing. Buol pagitaan ki sa antel na. Show me your hands, be. Ha? Buol taon ko sa Itil. Limpyo kito. Limpyo ka mo to sigso na to. Sige paginaw ko. Ala, katambok. Sige paginaw. Gay love sabi love. Hoy, bang ipa. Love, love. Sarang he. Ay. Dili din silhiga. Okay ra na yan eh. Walay problema na. Pasalamati ang Ginoo nga tagaan mi kadasig. Tagaan mi ang kusog. May bretian uli. Oh. Unsa na kung diyan ka pagikan? Kay kung wa pa mi kusog murag di gimi kanhi. Bulap ti pagko gibalok bliya, magkay kapoy ay maana ra ta. Amen. Nindot na hawa na kaysa ganiha. Oh. Maganiha ra magani ano? Sangil para ko sa tapon. Sige na ibi.
Kaya sa kita pinuod ay. Lagi? Ha? Sariyo ko. Ana may doon mo kayang kuan inahan. Ay ang inahan. Yung anak. Sino ba kay naglilinabi ni sariyo? Hindi kay tapos. Bukat lagi na lampas nimo. Okay na. Kanang nangka putlon pa ni. Kay mahawangan ang kuan. Lansonis ni Nailinda. Hawan-hawa na gyud mga igsoon. Salamat mga igsoon. Hi igsoon nay. Bye-bye, like, share, comment, Unsa man pag-like day? and subscribe. Kani putlon sad ni. Ang among asyano ra nimo kuan, mo putol. Kaning nangka. Lamay mga laki dito. Nya yang mangga ni Nailinda. Puti na ganang kahoy na. Kaduhara na sugno day. Na siya'y kamunggay, Grabe ako. pinya. Ani ba mata ganun grabe na pod man. Si May dagan yapon. Kada kutan mabubuan init kay city ba. Tungod ba ni Nay? Nitago ang hakot dari ay. Tago pas Na, tidaghan na. Nalimpyo eh. Bye Nay. Bye-bye. Sami. Bye Thank igsoon. you very much. Ay, wala dili pa day. Napa mi mulakaw pa mi. Di sa mi babay. Babay sa aming Nailinda. Bye Nay. Bye-bye. Biyaan ako kong mga kaigsuonan. Nakoy dadon kay ako'y tanom sa tigumanan kani. Oh. Sa pangalan Nay? Sapot sa pangalan. Ay, mura mo na. Paint, adi sa pine tree. Listen pa intre. Tina ko siling puston. Kadong na may uli. Nakoy bouquet oh. Yes. Murag bouquet. Ako sa nang ibukhe. Bitaw, yana mas dili yana mas Lakaw na may ay. Night church dire oh, Salim. Salim Church. Salim Christian Church. Na may sakuan. Tindahan. Mag-snack sa ni Juloya jud. What time is now? It's already 12 or 1. Eh wala. Mag-snack lang. Bahala gutom sa lawas. Basta busog sa espiritu. Espiritu ako no. Espiritu. Hi mga igsoon. Maayong hapon. So ganihara day kay mi naabot gikan sa pagpanglimpyo ila na Nailinda nya. May naut ko nga nalipay mo sa pagtan-aw sa among mga videos, sa among vlog karon. Like, comment, share, and subscribe mga igsoon. Nagtuon siya. Bago niya himong lamisa. Yeah. Bye-bye mga igsoon.